Gidagsa sa mga buot magpa-COVID-19 swab test ang Davao Crocodile Park kaganihang buntag. Tungod sa kadaghan sa mga naglinya, nagdesisyon ng City Health Office nga sayong undangon ang pag-swab karong adlaw. Miani kini og reklamo sa mga naglinya apan gipasabot sa CHO nga nahutdan sab sila og vial nga ginasudlan sa specimen ug kulang gihapon ng ilang swabbers, si Regine Danuza sa report. Hapit na maabot sa entrance sa Crocodile Park ang linya sa mga sakyanan alas 10 kaganinang buntag. Pagsulod, daghan ang naghulat aron ma-swab test. Sumala ni City Health Office Influenza-like Illness Surveillance Team Head Dr. Nikita Marie Jamiana, sukad Miyerkules sa nakalabayng simana, namatikda na ang pagdaghan sa mga tawo nga nagapaswab dinhi. Sanglit gawas sa mga close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19, mamahimo na sab nga magpaswab dinhi ang mga nakadawat og DQR notification o kadtong nakasulod sa usa ka establishmento nga nasudlan sab sa usa ka COVID-19 positive. Sa pagsugod sa swabbing ni atong Martes, Mayo 18, naalang sa kapin 300 ang ilang naswab. Apan, dihang gisugdan ang pagswab sa mga dunay DQR notifications ni atong Miyerkules, muabot na sa 500 ang ilang ginaswab dinhi. Sa kinatibuk-an, sulod sa 7 ka adlaw, ana-ana sa 2,997 ang ilang naswab test sukad ni atong Martes sa nakalabing simana hangtod karong adlawa. Kanang mga DQR, mao nang giskan sa QR code na they happen to be in the same place of the index case. So, mao na siya, mumultiply dun na siya kay daghan man ang tao sa isa ka establishment, di ba? So, daghan dun ang nidagsa diri, kay mo comply man dun sila og swab. Tungod sa kadaghan sa tao kaganiha, nagdesisyon na ang CHO nga mag-cut off o alas 9 sa buntag. Sanglit kapin 300 na ang ilang naswab. Apan, padayon gihapon ang pagsulod sa mga sakyanan. Uguban pang individual aron magpaswab. Miani kini og reklamo. Ilabi na katong mga sayong milinya. Samtang uban kagahapon pamilinya dinhi, apan wala maakomodar. Gipasabot tinuon ni Dr. Jamiana nga gustuhon man nilang magpahigayon pa og swabbing apan wala na sila'y vial nga kasudlan sa samples ug kulang sab ang swabbers. Gani kaganina duha lamang ka team ang nagaswab kun gilangkuban sa 8 ka personahe. Busa, dili igo ang swabber sa kadaghan sa mga nag-adto sa Crocodile Park. Nagtuo si Dr. Jamiana nga upat ka team ang kinahanglan nga magpahigayon og swab test. Ang vials and ang swabbers. Oo. Ang swabbers jud ato ang factor nga mao lang jud na ang makater nato kay 150 per team man ta. Una nang nanawagan ang CHO sa tanang dunay medical background nga mu-apply isip swabbers sanglit kulang gayod ang swabbers sa Davao City. Regine Lanuza, para sa Bayan.